Versikulo, Mateo 18:20, diin gani ang duha kon tulo magagatigom sa akong ngalan, ako anaa sa ilang taliwala, no? O kinsa pa ang Jeremiah 33:3, sampita ako ug tubagon ko ikaw gihatag ko kanimo ang katingalan ug kay bulungang buhat nga wala mo sayri. Amen. Juan 11:35, sitot Juan Manila. 14:1, dili man sa imong kasing-kasing tumuo ko mo sa Dios ug tumusab kamo kanako. Amen. Mateo 24:13, ang ulaw tayong susugatabusan ng malwa. Amen. Amen. Na, kung basahon ang konteksto diri sa Santiago, no? Kung naalam tayo Biblia, magsunod ta, no? Dili sa Santiago, Kapitulo 4, Versikulo 15. sa kumangno. Magaingon unta Hinoon kamo. Oh, ang imong Kung ipaman. itugot sa Ginoo, kami mabuhi og amo Uli anak. pagbuhaton kini o kana, no? Magamputa, mahal ng mga Dios. Nini nga kabuntagon amo kang pasidunggan, pasalamatan Ginoo. Salamat sa kagyunan karon imong gihatag kanamo Dios, nakasimba kami kanimo diha sa espiritu o sa kamatuoran. Ginoong Dios, ablihi ang matag usa ng kasing-kasing andama kini nga kini mahimong kapugsan o Dios sa imong pulong aron Ginoo padayon kami sa paginabuhi sumala sa inyong kabuton. Dihugi ako Dios imong alagad nga dili ako makalito ginamit ang akong kagulingong pulong kun dili nagaggan kanimo. Salamat ug laygon ka sa katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Usa ka butang nga angay natong hatagan o pagtagan ining kabuntagon ang mahitungod kini sa gitawag og umaabot pa buhon sumala pa sa Biblia, no? Ingon diri sa Biblia, ingon diri sa bersikulo 15, mao kini ang angay ninyong isulti, no? Diri sa King James, more ba, no? Ingon sa Biblia, mao kini ang angay ninyong isulti. Kung maluoy ang Ginoo, kung maluoy ang Ginoo, luguwayan niya ang atong kinabuhi o makabuhat kita sa atong buot-buhaton, no? Sa tubad dunay mga panahon sumala pa sa kong gibasa nga sa umaabot pohon, no? Ingon sa balaan nga kasulatan. Ingon diri kun maluoy ang Ginoo, no? Sumala pa sa Biblia kanang lugwayan sa Dios ang atong kinabuhi. Sa to papatasan ba dugangan panalanginan sa Ginoo. Sumala pa sa Biblia. Ingon diri makabuhat kita sa atong buot-buhaton. Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Usa kay gisgutan diri nga soon, kitang mga tao daghan tag mga butang nga atong tinguhaon. Daghan kay tag butang nga atong panganduyon, no?